ang paagi sa Ginoo sa pagluwas nato lahi sa paagi nga tawhanon. Kay kining atong paagi nga tawhanon, bisag tan-aw nato ang atong mga balaod, pulos gyud paningkamot nga malikay ta sa mga kasakit. Una, kung dunay physical abuse, ikiha niya ipapriso ng tawhana or ipasilya elektrika aron mawa na ang atong pag-antos. Kung mag-antos ka, kay daghan na kay kag-anak, ala, pag-aborsyon. Una naman sa balaod ana sa ubang mga nasod. Aborsyon aron nga mahunong na ang imong pag-antos or magpalaygit. Ana na gyud na practice naman nato or magpabasiktomi aron wa na kay pag-antos. Nya kun grabe na kayo imong sakit, nya wala na gyud paglaom nga maayo pa ka, nya gaantos na kag maayos ka sakit, ala pagpa-injection anang para patay. Kanang gitawag og euthanasia. Ah, patay rin ka. Na naman sana. Gi-allowed naman sana sa kadaghanan, labi na sa mga dato nga nasod. Unya, kung pananglitan gani og ang imong kaminyoon, lisod na kayo, wa gyud kay kalipay, ala pag-file og divorce. Oh, dinhi sa atos Pilipinas, murag basing hapit na ma-approve. Mauna siya yung mga pamaagi nga tawhanon. Makasulbad ba na sa atong mga kasakit? Sa man, makasulbad, dili. Makasulbad. Makasulbad. Pero sa tawhanon nga level niya kay tawhanon man, dili siya permanente. Naagihapoy mo abot nga mga kasakit. Ma-repeat ragyapo na siya. Tungod kay di man siya permanente. Pero, kung anhita sa Diyos noon nga paagi, kaning kang Kristo, tanawa ha, may anhi siya sa kalibutan, dili aron pagsilot, kung dili aron pagluwas. Niya giyon sa tanya pagluwas, siya ngagikan sa langit, matod pa sa ikaduhang pagbasa, bisag Ginoo siya, iyang gihukas ang iyang pagkaginoo og mianhi siya kalibutan. Unsa may iyang gipuyas kalibutan? Nahimo siyang tao, nahimong sulugoon nga masinugtanon hangtod sa pagsunod sa kamatayon dito sa cross. Nakaluwas ba siya? Yes. Daghan bang nalipay tungod ani? Daghan. Epektibo ba? Epektibo kayo kay sayunan kay gasugod siya dosira ka mga apostoles niya karon ni abot nag sobra na 1.5 billion ka mga Kristiyanos or mga Katoliko tibuok kalibutan. Sato pa wa gyud mapapas ang maong epekto ni ining maong pamaagi, gani daghan yung na-attracted sa ato lang simbahang Katoliko, purting daghan ng mga martyrs. Purting yun. Ang ato lang unang duha kasanto sa Pilipinas, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, mga martyrs. Nga naman, kay kinidi ay martyrdom, kining pag-antos o pagpakamatay para sa mga makasasala, maugid ni sa mata sa atong pagtuo o sa atong kasinatian diha ni Kristo sa mga apostoles o sa mga santos, maugid ni ang makahatag o tinuod nga kaluwasan. Dili lang kaluwasan sa kalag na maghuwatag kanus ata mamatay, maluwas pagyud ang atong lawas. Tanawa lang. Tagaan atong example, si Santa Monica. Sa iyang pagsigighilak matag-adlaw nga di ra gyud magyawyaw ngadto sa iyang bana, ngadto sa iyang anak nga si Agustin, niabot yung panahon nga na-converter si Agustin, nahimong pari, nahimong obispo o nahimong atong dakong santo simbahan.
mausad ang gidangatan sa iyang bana ni Monica na himog yung Katoliko, nagpabunyag og nakapangumpisal sa wapa mamatay. Mausad na yung hitabo sa kinabuhi ni Santa Rita og Kasya. Iyagya pong na kabot ang kabalaan, apil ng iyang mga anak tungod sa iyang pagsigig antos, isip asawa, isip inahan. Sa ato sad nga mga kasinatian, bisan din sa atong common nga mga paningkamot, estudyante pananglitan, anang estudyante, kung lisod kayo na magsigig tuon, oy, magtuon, o niya, o pobre pagyod ka, lisod kas kaon, lisod kas pliti, sakay, kabyo na ng jeep, antos anang uwan, niya, kutoy pangtian, wa pag-iikapalit o mga requirements, antos, uaw. Pero ang estudyante nga, dili bitaw mahadlok anang pag-antosa, musungasong yun, musungasong, maunay estudyante mahimong malampuson o malinaon, malipayon pag yun. Ako, nakaagisad ko, ana. Kamutingali kadaghanan, agisad mo, ana. Ako sa una, ako ganang sigyag sulti dinim. Sudan lang kong luyag asin kasagaran. Labi na gitong fourth year high school, hangtod na gitong college, human ko's college. Gikas first year, hangtod fourth year college. Amo na paborito na kong sudan, luyag asin. Unya, magsuga kong kandila sa akong balay nga gamay. Busloton in taong kay atop, busloton pagbumbong. Nya kasagaran, daginots kwarta, maglakaw ko iniguli padong sa Guadalupe, gikan sisisi, gikan dias may kulon, antun nga to Guadalupe. Karang, inguna na ba? Ma, niyagi yun. Nya, mangitag kargahonon, inika weekend, mamutos og mangga, labi na panahon sa semestral break, o kanang naang Christmas break o summer break. Ala, pamutos yun na ng mangga kay mahalag kuyaw kayo, kuyaw kayo tagmahog. Pero saan man yun? Nga mao mangi pangwarta. Ako ang yun. Ganang antos. Pero karon na ni antos yun, luwas yun. Karon dili naman ko mamutos o mangga, putos kong kolekta. Niya, di nasag ko magsigi o sugag kandila. Ni dagang suga, nindot na kay suga. Di nasad busloto ng akong balay, nas kumbinto, ayuhon man dahil mabuslot. Ala, higdaanan ako sa una. Kanain taong plywood, nakakakat na ang iyang mga plies. Usahay, matusok pang atong tiil, anang naan, masukgo ba, anang naan, plywood. Karon hamis na kay kong higdaanan. Banig lang noong gyapon, pero anad ko ng banig. Ako lang ning hisgutan tungod kay ang kalibutan karon nagtudlo na sa paglikay sa pag-antos. Muna diri sa atong unang pagbasa, sa dihang ang mga tao nagbagulbol, nireklamo tungod kay di na sila ganahang muantos o kaon at tukunong pagkaong waylami, baktas atong desierto nga init kayo. Nireklamo sila nga itong Moises na nga matay na hinoon sila. Gipamaak sila itong mga bitin. Apan sa dihang mutanaw sila sa bitin nga tumbaga nga gihimo ni Moises. Pasabot, dili na sila mahadlok sa simbolos pag-antos katong simbolos kamatayon nga mao ang bitin. Ilan ang gidawat ang pag-antos, ilan ang tanaon ang pag-antos, maayo sila sa ilang sakit o sa ilang kaning kamatayon, maluwas sila. Maigsoon, dili na lang tamo question, ginamit ang atong hunahuna, ang ato na lang pagtuo. Dili manimadag explain, ato raning matuuhan tungod kay gibuhat, gisulti o gibuhat ni Kristo, gisulti o gibuhat sa mga santos, hangtod karong present time. Kining atorong gubat, kining kagubot, kining away, aning ato mga politicians, aning ato mga katawhan, mga leaders, labi na din sa itong nasod. Di gini masulbad pinaagi o paglikay sa pag-antos. Magkinahanglan gintag mga tao nga kusog mo antos,
aron masulbad ning ato mga problema karon. Magsigi ganitag pangita nga mahayahay nya likay anang antos, di nata kamao mo pasaylo sa mga nagpaantos nato, di nata kamao mo paubos, di nata kamao mo dawat ang mga kasakit. Musangko gitas kamatayon, mga matay gitang tanan tungod rasad sa atong paglikay sa pagantos ug sa kamatayon. Inautunta na ato gining antoson o dili lang antoson, ato pag yung isabwag na tusuban, dasigo na to sila nga magantos, dili dasigon sa paglikay sa pagantos. Kay lagi, ang pagantos, ang pagdupa sa krus ni Kristo, mao ang timailhan na iyatang gihigugma o iyatang giluwas.